Pasok na kami sa loob ng Kustalik. Inside Kustalik. Oh! Ito yung maliit ng grocery dito sa amin. Dito kami madalas pumupunta. So, iyan na. Yan ang grocery. Ito lang. Mga tinapay. Okay, ito. Lusin. Saluyot. Saluyot 15 riyal. Mahal naman. Riyal daw. Pili kaya akong manok. Well. Patatas. Or daw ang kilo. Meron pa ako doon sa bahay. Yan ang dagdagan ko lang. Hello? Hello?
أنا اشتري إيج ترى. شريت خلاص. لا لسه أنا رو. Pisagir. Kamstas. Okay, bye. Next video. Bye-bye.